Mga ka-viewers, mayong hapon dirita sa Barangay Lamba Tabok, may hanging bridge. Mga ka-viewers, ang karaang tulay kuno ni sa panahon sa hapon ato ning tanawon mga ka-viewers. Ni amin dire ay nami pag-anhi uno kaning tag-ias kwari. Uy ka-viewers, baha mga ka-viewers. Doon ata sa hanging bridge. So makahagig ko ano first time aning hanging bridge ni lugar ka-viewers. Baha ka-viewers, baha baha. So narang hanging bridge ka-viewers. Natabok taron dire. Mo ni hanging bridge sa panahon sa kahaponan. Hapon. Hapon daw kuno ni. So ito ka-viewers. Tingnan mo sa pa-viewers. Baha. Amping-amping lang tayo ka-viewers, no? Tabok ta. So nyata ni kulba man. Uyog ka-viewers. So manggunit tab ka-viewers kay murag adtok man. Ay nako, nagdendo yan. Adlokay. Turog ko ka-viewers, turog ko. Ay nako. Adlokay dong. Adlokay ko dong. So ka-viewers, gunit lang ko kay murag adlok di kayo. Ito. Dira ko kutob ka-viewers. Salamat. Ayaw mo kalimot sa akong pag-subscribe sa akong YouTube channel. Ay ito, baha tayo sa ka-viewers. Ang mga tanaw. Yan namin ini paano ka-viewers. Baha ang kapa. Mga itong bridge na panahon ko sa hapon daw to ka-viewers. Purog akong tuhod. Hindi banta habog. Ganun ka-viewers. Wag natumpag ang ilahang dalan ka-viewers. Ang ilahang crap. Yun ka-viewers. So, dari lang kutob ka-viewers. Kagaya salamat. God bless ito na. Ayaw kalimut sa subscribe sa akong YouTube channel o sa Facebook page. God bless us all.